butong na dong. Butong. Tot. Ayog labang kol. Maanod ka kol. Ala ang anak kol, ayog labang. Abot ng isa. Nabok na mo diha o nahan kontra. Malingki pa. Kuwag labas daan. Wala ay magka-play. Di naman na sila mahadlok kung mga kuan kay sige naman nagba. Kanad na na. Maritit na kayo ng mga panik. Anad na nagtumba. Ay lang. Taklo ba na to? Dali. Unya na draw kay istorya pagani mong luloy. Kasag di na sinting. Magkakam ingon na tukat. Unya na bros kay karon pa mo nagka istorya luloy. Sige na may istorya. Sige na dai. Kato na ko para adre mo. Para adre. Kala sa ta. Na si ko ang balit mo. Ciao.
Gawin sa tapre. Balik na sila gakot og lubi. Magtanaw-tanaw gad araw no. Diga po ikaw magmasyap, anas. Oh. Sama ka. Masuk ke kare sarang tao. Ay yung pangkuan kanang way yung sultada. Malayo ay yung dikit-dikit. Ana na oy ning magsultadan. Oh. Wala yung place nga makuan di badlong ba. Na may maka-record dahil ni Mayor dito nga kuan man ni ani ngani. Sinitin ang kasidlon. Ang dito, bakit Mayor dito kuan. Ang sasipagat nga wa naman limited wa naman yung pero may ta ila vaccine. Oo, pagrugayan wala na. Dikit ang dikit. Report kayo. Kita na lang yung ID binikuan man. Balit ID yung butong vaccine. Ano, siya. Sugot sila ulit nga idubla to yung manok. Itong yoko to ako ng pampula na mo. Sugatan mo ba? Taon-taon ka para nang uy. Ay. Bye-bye mga bye-bye.